Nandito na ako sa Balingwan. Good morning day no. Karon di ay na ako sa Balingwan kay magkuha ko sa order na ako sa para sa itong ipatrabaho na mo niya kasama na ko ang gawin na ko kami dito ko. Sa Gowen Hardwine Jeremy wala pas utang uban ay mo pangas na pudayon ko pangas na ng pudayon ko hawa alas 9 na katin sa kakelo karang gagmay lang busing si kuya kung ipalitan tag 480 ay to 40 ang kilo. Palitan sudan o panday. Thank you. Perinta sa gulay. Gulay ako adi. Sa may lami din. Tanaw na nako kay kanang naman sa umaano lakaw. Pila ni dam. Pero naay ni sa Ay, pulyo ra dito di ay kay magsabaw. naay ni sa noon ko lagi mga kanang singko ay naay ni sa dan. May misa ugma sa kuan, buntag sa Bado. Apit. Dito sa location. Amo sa mapaswagan kang siya lang misa. Kuan. May bawaan man na ugma kay Mamiting man. magsimbang ugma kay siyempre fry. Kunya, pagkaon sa kasbada dito ra sa Nara. Oy nana man na. What? Pilang dahonan pwede sing kurakon? Oh. What? What? Tanan. Kanang ini kurikulina. Ay, pabahan na rin panes. 64. Ay, isa. 64 og 8. 72. 72, 80. A few moments later. Palit dito. Si Madam maninintindira ani oh. Karon ba higo nakakita ba? Klaro. Kay dito di kakita no? Ayay. Isda ang sudan karon sa akuan kana ang nagtrabaho no kay nagpatrabaho na paman ko pila naman nakaadlaw mang ikaw upat na upat kadlaw unsaon man nimo sa baon unya snack mo nang napalit na ko panda yun. Guys, D4 na din ni karon ikaupat na ni kaadlaw nya. Samtang gahuwat sa balas kay ganyan nagtugbong ko. Nagkuha sa balas no. Unya kay wala pa man nakakuan, wala pa man nakauli diri. So, ang trabaho ng kuldundon is ang pultahan. So, pultahan ang gitrabaho sa iya. Kay unya mag-flooring na nasana siya unya. Nga na. Alas 11 na magugapin ko, lapit na alas 12. Lapit na alas 12. Saniko. Di gyapon makuanan. Kay kung naa ni karon apil pa ni ugma, kung bati pa ni sig trabaho. Kutob kuno sa mahuman. Bambu, bambu, bambu le. Bambu.
Na ganyan ganit tugbong kay libre ko kay dito ko easy rin sa kay. Wala na ito. Bam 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 bam. Ang pagkangat ni mahal. Ha? Ang pagkangat ni mahal. 100 di pa ngayon dani. Dahil to apil. Bambu bambu bambule. Bambu bambu bambule. Alam GM cellphone giigo ni GM. Bambu bambule. Bambu bambu bambule. Bambu bambu bambule. Back bambu bambu. Pultahan day yan di kuan. Yan namin pultahan di na mag-agi ang di na mo agi ang kuano baboy. GM mo tinood kay Turaya samput to. Puno samput na samput. Tindog. Bambu bambu bambule. Bambu bambu. Tagas kaya ko upload ti karon. Porte ay karon gido ka 45. upload ko para Ako na tumaon yung ituan. Di man klaro danito. Kulit lang gamay ah. Araw mo ya. Ano mo ra dedo. Moro na kapan dila. Ang dila na. Awa na si Radan na lugar na ko. Dila lagi gato ko na. Sumpak na na. Masuk na pa ng dila. Hindi lang abot. Breeding kami na breeding tunga din yo. Di man yung madali. Hindi ya. Sapatos ko. Ako lang nagitabaho ko ng kumay kan. Kumay ato sa trohordo. Amating mo ko papatag ko ng Mamang gana. Mang! Mang! Cigarette sila. Oh. Ano ba ni ang dali ra. Pumiya kuasa tigid. Jesus. Ini gitu-gitu. Pag ginana ka pirmi, ikaw helper ni Uncle Dondon, mahimo ra pug kang kon. Kadang kana kon. Sir, Ha? Kinala ngaw. siguro mga bata ay
nino. Ako tasa ning ikaw. Log nino. Ako tasa dito. Auna di ay mi mga torbahanti musabaw sa manok with repolyo. Uncle Dondon. Ali na. Ag si Auntie Mercy guys. Di ka na siya ni Mayamiya. Suroy kay daayon sa na siya nga siya ra isa dito. Di dani siya. Laag-laag tanaw-tanaw ba may nalang panday mi ugma sunod. Ali ti mga una tati. Kay istorya dito sa payag wa man kay istorya. Wa man pag minyo na lagi. Wa pa nakita. Wa pa nakita. Wa pa kuno siya nakita. Lah, ulan na. Ulan na. Good timing. Guys, ulan na guys. Nya panood to. Sulod pa dito. Na magsulod kida ni kay timing man. Sulod. Kana isda jay? Tulingan. Tulingan guys. Kanyan to guys, ulan na. Pidlayan na dre. So Pawan man mo diya. nakay ulan man. Dito pastor ng imo dati. Nang anong dana man sad? Go! Yay! Tara! Nay ko ano kay tasa og magkuan mo. Dali na mo. Ha? Eh nakuha na. Ke ali na ke. Mang, Kapida niya. Di! Yan eh! Tara! dali na nung hindi. Ali na yan. Uy, dali na mo. Ano janjan? Janjan. Ali Yan! na ba? Ligo din ko. Ano yun? Ano to? Tasa ang Hindi hindi kaon ba? Di! Pinatuyo ini nga, ano? Sigot niyo mo. 500 kayo. Ini ya? Ay, biwan buko. Oo. Tate, dali na te. Mang, Nanaw do kabuk. ali na. Tawat. Ang Ako na do kabuk. ay gino. Ikawat. Ang mga bata dito sa kusina na naon guys. Agoy. Para pang haligbihay wa. Dos Ito. ka lapad. Ito ano to? Dili ko na di ko. Di ka sa utan. Hmm. Bakit naman? Tuloy ko ba? Ali na mang. Tubig. Day, tubig. Ganun taas kay Dino na. Guys. Dulan na guys. Uwan na siya do. Yan ni bunta ang tinan niya. Kaya nito naman, lakan-law ah. Yan siya bagyo ni pabuton. Nagdaan ba ito nagdaan sa aling pang Ha? kung uwang ko no dito lang dani dana nagong dapat yung mamailang Yo ko to. kaya di ko no pakapangas na pagbalik yung rekab 20. ang kako No? tag 30 kung Kanta ka na isa. 30 kada isa Kapag tingin to dito, tagkatro sila, namaya kauwan isa. Tingin mo sa daan. Magalinguan. Ano ma'am? Dito running. Dito ang agi kusina ka. Ayaw mo dani, laba-laba. Libre may ganay snack ng teacher. Gisir din. Awad na. Ikaw din ang mga bata Pinaan nila guys. ang magdugo-dugo ni tila. Pinaan nila ang kuwan.
Ikaw dito mo kaya May lang dito dili bundak. Ulit. Try ka kanya to. Pag atuyo dito dito. Suka yan. Nana oh. Gabaya ka. Sila na kabulan ko. Makanda po. Ipan mo na. Dito na na. Bubol na. Sulubak din. Suway na na. Dahan kung pabor ng igos. Karayo yan. Pagkubo. Pangit na. Ano may suka? Pwede suka. Diyan din yung kanon. Ang dala na ito sir. CCTV daw guys. Naga pala na yun. Ang barangay Mapua may iba yung panda. Bakit? Kuan gud na diri 12. Ba, bukas ba yung bangkay mo kapay? Balite. Hmm. Tamo wala sa pamilya lang. Ayun nyo lang. Bukas. Akilan tanan ah. Trabaho niya ko na. Mao Ako ba nakipunta ay dito. lagi trabaho gyud. Ang naido na po sa baboy. Kuli nga. Dili na ilong. Isda pa ba ni karon balik ma agay. Ay lang ganda ko. Lagurog ng palit mo. Taligsik na guro. So, Pero ba ito pa? Buring buko niya. Balas. Kusog. Dako lang yung kuan dito. Mulayas sabi na siya daw na kung mag-away-away bangit ano. Kana ang labong ka to sa una pamaliti. Kuya Rini sa tiki, wala na nagtingog. to ako dito sa Inseo nagwag content. Alam tek. Doon sa dagko dito, singgo na kilo tumugdang sa tila. Pangawan ng gunung tiki. No. Boy, ba't likod? Patuloy mo na tingin. Ha? Kaya na. Patuloy na tuloy. A few moments later. Yan guys. Mayong hapon niya karon daig lukdong-dukdong na po diri sa muang bukid. No. Nya. Okay ra gid kaayo kay wala man pud ni ulan. Ni ang dalan malamala na. Mala niya. Magtugbong day ko. Samahan ko po. Samahan ako ang mga pagumangkin ko. Yung mga anak niyang tatlo. Ipabanding-banding ko no dito sa ubos. Kasama po yung kapatid ko si GR. Tatlong anak niya. Kuan kanang uban sa tugbong ba. Pinagpasyal-pasyal niya dito sa lungsod. Umutanaw-tanaw sa mga kuan kanang mga palibot-libot kay lisod po og dinhira perminti sa bukid. Nga sama ko sa kanila. Sabi ng mami niya si Madam Haylin. Yan ang request ni Madam nga iya banding-banding mga bata dito sa ubos.
Hey guys. At saka si Kuko. Hi guys. Yung mag-birthday ugma. Nya i-treat siyang mama dito sa ubos magkaon-kaon mong daw ni sila. Nya si Kakay. Guys, Kay. Hi guys. Nya si GR yung kapatid yung kasama ko. Nya. Baklay rami. Kay wala may motor namin. Sumag baklay mi. Si Jeloy Loy. Sama na Loy. Na. Kami sa kamada. Tuwa si Kakayho. Hi guys. Lipay gana sila. Murag na ka. Gawas turil. Kaya dito naman manakayan sa waiting shed. Wala may tagbong igna guys. Tagbong me. Hi guys. Tugbong me. Agon sa rin mo dito. Content chicken. Agkaon ka na. Fried Kaloy ba sa mga agkaon sa fried chicken. Bitaw ni. Kanin last day. Pwede ko mama. Agkuan na sila. Pwede ko mama kanin last day. Banding. Kaon ko na sila fried chicken. Gahak ba to si Aling na ako kuan ang balas wala pa man. Fried chicken. Nya ugma day pod si Princess, akong prinsesa po dalo na pod na sa Balingwan kay didto na pod sila mag dagan. Naapil siya og dagan dire. Dagan. Princess. Apil Kumapildo si na po siya. Princess. Hi guys. Hi guys. Kumadawag si Princess ni Joy. Okay kayo. Kusog ra ba kay dagan si Princess? Kusog kay dagan. Oo, katong Naapil. dakupan mi. Dago kay karyo. Katong dakupan mi kusog kay dagon. Naapil. Ba ni Raika pa nga ba? Anami sa waiting shed nagwat-wat na mi og sakyanan nya kay lain lagi ning aghulat kay di dugay mi agpakasakay. To ay mga bata ho. Guys, amo di bing. Na si GR din na kami lima mag-uban. Ako karong cameraman nila. Charot. Agon sa mo dito sa lungsod? Mga uli sa chicken. Fried chicken. Dito na ako. Talaga. Manok. Unsa imo? Manok. Tiil na manok. Dili. Unsa man? Sin manok. Litson manok. Anyang isa. Saka pa chicken. Fried chicken imo. Litson manok. Litson manok. Ala. Asa may magdaog dan yung litson manok o fried chicken. Pa chicken na ako kay sabi kayo. Imo kay. Litson manok. Ala, litson manok kuno iya kakay. Nya imo ko. Litson manok yun po. Nya mo na siyang ugma si Kuko day ang mag-birthday ugma. Celebrant nga iya din i-treat ra siyang mama dito sa lungsod patanaw-tanaw sila ra makakita pod sila dito sa makita nimo dito kay. Ha? Makita nimo lungsod. Pa chicken. Ay sa litson manok. Litson. Tanaw ko na si kakay sa truck dito. Ipadto ni nako sa manikin kadagandagan lagi ni siya. Ato sa manikin? Ha? Ato sa manikin? Apet. Ito ba? Wala na siya nakakuan ba? Wala na siya nakadumdum pag adto na mo ilabog sa ang bike gidretson sakyan. Dugay mo sa to, unsan ba to? Ay asawa sige lang na. Na si GR kung uban. Unya nang pamasahiya kay turay amo dito. Yan, agoy, ali na ling. Na yung papa. Sakay ng mga bata, guys. Ali na ni. Ano sa nakurto ha? Napa GR mo sakay. Ali na ni ling dani ka bi. Sabat ko. Mag-withdraw galing mo sa kon galing. Sa. Dana. Gihahak alas 2 pa mi direkleng. Alauna pag ito kapin.
Suroy na me. Tama si Coco. Mga lingas. Pabutuan. Sakay kay butuan kay ko. Magsuroy-suroy mi dinhi sa Balingwan. Elementary math kay magkuha pod mi sa ihang grocery. Dong na din sa online. Isa ko. Donut. Donut kuno iya. Leng. Unsay mo leng? Donut, aman donut. Ha? Halo-halo. Gahulat-hulat sa onya si Kakay nara si Kakay nagakos-dakos kay ang iya kuno ato kuno ang donut onya kay mangaon pamandaan unya na mangayo ni Papa kaya Papa no. Amo ni pang ipiton ni mga lingas kayo. Ay no. Wat medani sa dagang kay sakyanan? Ha? Sure ba? Dagan day sakyanan? Asa pa ni mo kay? A few moments later. Ano si Kakay oh. Ani di mi nya tugo among gikuan kay lechon manok kuno nya na poy fried chicken. Nya na si Kakay. Hey guys kay. Si GR, si Coco, si Mumim. Sige na mim, aman imo. Agmukon kuan man na siya kay ipapalit dito sa kana ang Dunkin donut na agkaon pagani. Palitan lagi ka karon. Yan si Kakay guys, si GR, si Coco. Amang sudan ko. Mang kanon lang. Umin, ko na ba? Araw ko sa kamera. Pag ito na ganun to si mamang kawo na masad si Uncle Jumil. Naglipot mi dana. Nila kung dito mi nakakaon din ako makita. Dito kan ana na to ba? Gamit ba? Oo. Tapos naman. Kanon limang dito kanon na. Kok na yan? What mo kok na yan? Kok na yan ba? Ayun. Okay. Leng apa naman may pilitihe pag bada? Ha? Apa naman pilitihe? William sa aling? Ha? Di man aling mga kapyan?
Kling-kling. Yung Semanang yung titiman sa balas. Chicken ka ba? Kita bisa rin na. Datuk tuyok ko guys. Alang-alang na. Yan ang kauban kaya ang kauban. Ang kauban niya ko ano kling-kling ay gaabang itong gaabang sa ila. Di? Daan eh, ganti lang ang motor. Kapag ma'am? Kapag litro. Dahil ikaw ni Juan na ba? Si JR ang mayaman karon grabe nga dala ni JR mang Kaya ka ito nga grocery nilin. Basta ka ito bugat na yung mga yung guntungan iyara tanan nilin. Ano ka ito yan? niya. Yan po. Ang bahog mga hindi ko ni Papa yung mga papel na balot, 500. Pamilusan na sa yung baril mo. May pa kung nagsaba to. Ganawa man lang sa ba? Ano na, bandot? Wa man sa online ko. Huwag niya, oras naman. Nangaon sa King Sabaw. Na naaray mga bata niya. Si Mamang nakaapas na guys. Nagpalit siya sa kuan. Kanang nangumpras sa isang baligya. Nagpalit po sa bahog niya. Nakaapas siya. Wa nagkaog kanon sa aking bukid. Ayan niya. Busog ko eh. Iwat daw sa naman dito eh. Ikaw na bahala. Basta. Namang may gali kay si kana ang sagdira. May niya kay nangaon na rin niya. Lawa man naman to na bijuhi ang ay na. Kung yung bata picture sa pagpangaon ba? Balitin na lang na to di ha. Ato picturean. Dani na mi kuan magpalit di ay no mamalit mi. Ya ibabaw din ni siya sa terminal no. Pero ha? Ay yan eh. Awami sa mga tsinelas sa mga bata. Sige. Dam, pili mi dam ha. Ako din mga kon di mo sa nila son. Sige, pagdali. O, din na. Pili. Kada. Sige. Ikaw, di. Ikaw, pili. Dato ko kayo mag-video ko. Kani din inani, di ho. Kanindot nila. Kaya na nabitaw mo mga sapatos. Ano yung gago lang? Dito pa na pa. Wala pa din Kani, di. Aman. Ako apa pa? Papa. Papa, ako apa pa? Sakali ako. Papa, ako apa pa? Apin ako sigo-sigo pa. Papa. Hello? Inani ra gyud walay active dry. Inani man dya po ikipamalit. Kasi mo pang pan ba? Kanini. Balay na mo. Pang balay ang mga dito pang balay. Pambalay. Nada to. Usak to raman. Ada ko kayo? Oops na lang ila. Brooks. Sorry, magpili-pili ang mga bata sa mga chinilas. Ako, iga, pistaran ako. Nang kana imo ko, sigo kay nimo po. Aman ni sa utot ang daan. Dako sa utat tong daan. 32 ang igos ako.
Ako ka 30. Kaya crocs siya sa gamay. Oh, pwede ra pod. Tag 50 di. 32 ako, ikaw. Kani nga tag 50, magkuan man ka sila uran. Oh, kana uran, apilig uran di. Kana pasok pa dyan ako. Gumahora man sila tilda. Katubi ang napalit yan ni Princess Inana di kay 89 dana sa kuan no. Kana na. Yellow ang isa. Green ang isa. Oh. Imo na. Silupin. Iya, dili na kay bago man kuno. O ang imo lang naman imo lang. Silupin para di. Okay. Apili ya papa nagbag-o. 30. Kamu tag sa silupin de, ambiin niyo. Yahay ug dala silupin. Kalipay gidin taon mga bata. Oy, sa duha ka mo kay mo mem. Dito 15 o 50. Ako ada yun. Sulod na ko pa. Helicopter ako. Agoy ji, helicopter na po kuno ji. Nakasakyan na pa nung mapuno. Oh, masakay doon na sa sabi yung makuha. Pamalit, mga bata, nalipay na kayo no. Okay. Apili ang papa nagpalit og sinilas ang ipalit. Iya magpalit daw mi og ulo de. Wala ka magkamakay. Dili lagi mo. Hawa darling. Ba naikik lagi si Coco imo ka ulo ng mga bata. Starbucks no? Si Starbucks day ni mo din yung Starbucks ng kabuangan sa mga bata. Ansa man unya ang kuan kay kana ang kuan ang order kay 65 to ano? Oh, niya layo para ba nang tagayada na gijikas sa bata. Kabuangan sa bata ba? Oh, ako ra na ko ano na unsaon man nga wala niya kay nahanlan jud kay ang mutan-aw po daw ang nagpadala. So nangingit-ngita na mi hapit. So manguli na day mi kay human naman mi og pamalit. Human ako nog kaon ingon si Coco. Yan nga busog lagi mo. De, salamat de. Pasalamat si mama dali. Salamat na. A few moments later. Starbucks gikanta-kantahan niya yung kauban ni tata. Aw, naka 100 siya. Na. Igna salamat be. Inakasga kay Ina. para makaduwag. Ina salamat. Oh, salamat. Nami, unya ang katong mga kuan grocery ni GR na ara. Tutanan no. Mga hotdog nga dagko. Pero guys. Bago may dagod sticks. Kana. Unya ang kikik. Unya na. Unya ang napalit day ni Mumim. Si Mumim. Napalit siya og dito be. Halinda. Chinilas na pang
lakaw pang eskwelahay o panguan kanaang ay pangbalay. Ada imo mim di pakita mim. Ay sabi agoy ang iya sa kuno. Oh, di ba? Yan na ni mo mim. Unya ang iya ni. Kay nindot kay yan ni kay. Ang iya ni mo. Abri ka. Ipakita ling. Para makita mama. Nara sa iya na ni GR no. Unya ilang mga grocery. Wow, ang dami. Niyang grocery ni madam. No, unya dito. Oho.